Nakupin sa galing hapakan na bidaan din sa gripo. Dito ko sa dilid. Kuha kong bato. Ako gidugdog kamaw kapsulat. Ako gitanaw mga kaigsunan. Lating ang isulat dito. Wiras manos, wiras malignos. Kung saan ay mga kung saan ay mga sinulong suwito ani. Ani kitimtim. Kung saan alihan ng mga lating, mga kaigsunan. Ingon ang nakakita sa ako. Imong giablihan ang habak. Atong giablihan, kaya ako tanaw. Mabuang ngayon ka. Taginan ko niya, mabuang ngayon ka. Nganong imong giablihan ang habak. Tinuod ka nga mabuang ko. Kaya sa unang yung mga kaigsunan, dito pa sa simbahan nga dako, mahadlok man ni igsuon, kay kanabitan na yung mga halad sa Santos nga dako. Di yun mi manghilabot, di ba si Paon din? Kung nahibalong pa ko nga kadto ni ay wala di ay gahong mga kaigsunan, bukuha unta ko bisan lamang 20. Mahadlok magyud makuha mga kaigsunan. Sa tunang kaw ikutan niya kwarta. Ana sa altar.